May mundag ka itong tanan. Sasab kini kailangan nga kailunan ka na ito, no? Nga makapamingaw ka sa Diyos. Na nasa kita karon na kahiusap, alas paghimaya po sa pagbuhay na Diyos. Sa kinig ka, lumaso na ito, yung nanabiyas Ginoo. Ato ipakita kayo nga nata naghiusap, alas pagdahig kaniya. Lipay ang Diyos sa mga katawan nga maghimong ini nga mga buluhaton. Ini nga kasi nga buluhaton may isunat o ini buluhaton nga ang tigid kayo kakabahan sa Ginoo. Imagine mo, no? Nakatadiri sa balay gumanan, niwala sa siguro sa atong tao sa kinabuhi dagan kasi tao ng sentian siguro hindi mo kusibana dahil nagbalatian, napoy nagmalipayon, napoy na magmulanon, napoy nilot yung bintang sa kinabuhi, no? Muna nga isa ka pamaagi po para mapakita ginatong nga kita nagayusa diha sa Ginoo. Naliwala man, no? Sa mga sinatian nato, pero naghapon ta ipadayon naka sa krimtang nga nagpagulanon padayon ta sa pagsimba kaniya naka sa karon sa kalipay padayon ta makita og pagsimba kaniya. Isa kini kadako kayo nga luhaton sa katao nga nangalagad sa Dios. Sa atong kinabuhi mga kaisunan, bigyan na ito sa sabtan na po usahay nga tungod sa imong pagkadili imong masabtan masamot ang imong kalibog, no? Pero yan ang tanan doon ay pulong sa Ginoo nga magkapatinaw, maghatag og husay sa atong mga nahuna o sa atong mga pagbati nga naa sa sitwasyon nga nakinhanglan gyud o katinawan nining tanan. Sa atong kinabuhi mga kaisunan, samtang padayon ta sa pagkinabuhi pa nining kabutana, dili ginato ingon nga karingtan ang pulong sa Ginoo nga mo'y padasig ka nato, no? Magapapukaw sa tuwang nahikatulog nga mga unsa man itong mga nahikatulog, no? Sa atong kinabuhi mga isunan, nagandaghan bitaw ang ngayan nato nga sa gubangon, no? Sa ato ang pagkinabuhi pa nining kabutana. Dunay panahon nga maglibog ka, dunay panahon po nga matinawan ka. Tingala po ka pagkaugma, nalibog na po ka, no? Walay napusan imong kalibog kung ikaw wala po kay kasayuran sa pulong sa Ginoo. Unang kinatahan, isa sa mga challenge gihapon nato, no? Nga tuon kita kanunay, no? Magapaminaw ta sa pulong sa Ginoo. Ang ato karon nga panahon daghan gyud karon ang mga magwawali diya sa balaan diya sa pulong sa Ginoo. Nagsiklase o deliver nila kada adlaw. Kung ikaw po, no? Dili ka maka monitor ni ana sa imong kinabuhi. Makulangan jud ka og impormasyon may tungod sa Ginoo. Una nga sa ato karon nga pagpadayon sa pagtuki sa pulong sa Ginoo, usa kini ka makita sa John, no? John 4, 1, Kapitulo 4, na may malang kasulatan at panatot sa 1, Kapitulo 4, versikulo 35. Ato kanyang sabtan kayo, usay na nining mga 1, Kapitulo 4. Kung basahon hindi, sunod naman kamo. Kung sunod naman kamo sa hilom, sa 1, 4, versikulo 35, naingon siya din dili ba nag-ingon man kamo? Mga upat pa kabulan, una maabot ang ting-ani, apan tanawa ninyo ang kaumahan, hinog na ang mga bunga, o gusto ng anihon. Ang portada na yun ikaw mahano ang langit nun. Nining ka tapit sa kautuhon Ginoo, magapasalamat kami kanimo. Doon kay gitagahan pa nimo kami kahigayunan nga makapaminaw sa imong mga pulong. Tabangin kami Ginoo, ang tagusa ka na mo, mag-apply ka sa mga nahuna o pagbati, nga makasalod yun kami Espirituhanon nga mutang, nga makatag na mo o pagsabot, aron nga makapatong kami paglaong pa sa mo kinabuhi. Ikaw lamang ito Diyos, among pasalamatan o pasinugan ng tanan, in the name of Jesus. Amen o Amen. Yung matawag sa kamuntagon kay Sunan,
or dapit sa kautuhon kini nga teksto mo igsoon kung ato siyang hatagan ginaton siya og karabang pag-analisa bati sa kalibog ni pero kini nga punto mo kaigsunan alang sa ato ang kinabuhi aron nga masayod pagyudta no aron nga mahatagan pagyudtag pagdasig sa ato pagpangalaga diha sa Ginoo usa kini kadako kayo nga pagpaabot kanato ngaron kasabot kitag maayo sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo usa kini kasugo sa Ginoo no ingon siya dinhi nga ingon diya sa 35 dili ba nagingon man kamo nga upat pa ka bulan unang abot ang ting-ani na sa atong kinabuhi mga igsoon namo gud mga spekulasyon sa atong kinabuhi kung kita no labi na kung makasayod sa panahon ingon nga kini kana siya ana mo na kung makita na kay kagdag ko sure gina ang ulan no kung napoy uban di mo ulan so ingana kung kay kita nagaligag tayo makausaban sa tong panahon na kay tayo mga spekulasyon sa mong kinabuhi nga mahitabo ni siya no dili sa atong ginabasa pag igsunan dili ba nag-ingon man kamo nga mga upat pagkabulan una mabot ang ting-ani apan tan-awan ninyo ingon ang pulong sa Ginoo apan tan-awan ninyo ang kaumahan na dunay punto dinhi mga igsunan no dunay sugo dinhi nga pita nga gipaabot kanato sa atong kinabuhi karon unsa mo kini nga sugo mga igsunan no kung gitimahan og live up your eyes payo ang imong mga kamot ang mga mata pwede ka mahangat pwede ka mo tanaw sa imong sa imong makita sa unahan no di man jud ka makaabot og tanaw sa kinalayan o mahangat ka sa langit yung utang kaingon nga tibok ang nas panganod kanang primero ka makita mo ka na siya yung unang langit no mo ka na siya ang ato makita kung kita mahangat sa langit no no dili sa tingin hisigutan makaigsunan ni pasabot na yun ni no usa ka sugo nga usa ka kuman nga gipaabot kanato kinsa may nagkuman ini no kinsa may nagsugo ini kinsa may nagpaabot ini kanato dili po si Juan no kundi ang Dios ingon siya sa 35 Juan 4:35 kung balik ko pagbasa ingon siya dili nga dili ba nagingon man kamo mga upat pa ka bulan una maabot ang ting-ani apan tan-awa ninyo ang kaumahan hinog na ug ang bunga hinog na ang mga bunga o gusto ng anihon ang expectable harvest no may sugo nini no para usab kini kanato kung kayo ko sa ugulingon unsa man sugo nakay sakto nga panahon nakay sakto nga natanong sa imong kayutangan kunay kayuta wag ususi jud kanini og tanaw kung na ba igo na ba harvest ang mga atong mga tinanong o nagapamunga na ba ang atong itanong mga kahoy nga o mga putas nga kahoy sa atong kaumahan no ususi ta kung kini harvest na ba daw ang pulong sa Ginoo diha sa Juan 4:35 tunay sugo ang Dios kanato tunay pasabot kanato okay hello adunay gipaabot kanato nga mensahe para sa ato usab karon nga panahon no ngayon kasi yung gugulingon nga dugay naman ang mensahe no kay sa unang panahon na naman gina siya nga mensahe apan karon kay sunan tanan kaghapon man og karon apulong sa Ginoo always praise na siya presko na siya kanunay no mo nagipukaw ta o gipaabot ta alay nga mensahe para makarealize pud ta para mapununan pud nato nga dunay day pa nga angay natong buhaton adto di angay day karon nato nga tingwaon dunay di angay day karon sa atong kinabuhi nga og priority nato kanunay sa ato ang pagkinabuhi although sa atong pagpakinabuhi nato dinhi kalibutan wala na itong priority kanunay ang atong panginabuhian ay gusto nato nga malambo kita no di ba na siya sayop yun mangandoy ka di ba na siya ingon nga matawag nato nga ayo pagpangandoy anang mangutang ning kalibutan kay dihira na ning kalibutan kung samtang naapak ka ning kalibutan kabahay gina sa imong kinabuhi nga maningwa ka aron nga ikaw no
Walay tao gawa mangandoy o mayong mga pagpuyos kinabuhi samtang nga pa ning kalibutan na. Halos sa tanan mangandoy kaniya na. Ingon ang pulong sa Ginoo nga nabagay ingon na pulong sa Ginoo nga matagtag kapahinan sa Ginoo para mapanangin pagitag maayo, no? Nya mo na nga ma-challenge ta, no? Aron nga madugangan pagid ang ato ang kitaan. Nya maningkamot ta sa pagpapangita sa matag adlaw. Maninguha ta aron nga makaangkon ta sa atong gihuna nga makapot nato nga mga plano sa ato ang kinabuhi. Dili ko kaingon niya kana sayop na siya nga marag imong focus na lang kasi anang mahina. Kung kay isa man na siya sa mga proseso sa atong kinabuhi. Pero ang pulong sa Ginoo may tungod sa atong espirituhanon nga ba niya challenge mo ta kanunay, no? Kung gi-encourage ka tungod kay ang imong kinabuhi ining kalibutan na napaman ka sa gingon nga luwas nun nga pagkinabuhi. Gitudloan ta sa pagpaningkamot, sa pagkapot sa ato ang gusto nga maabot sa ato ang kinabuhi. Pero kay naman nga po'y gitudlo sa Ginoo tungod sa espirituhanon nga bahin. Gitudloan po ta unsay ang itong buhaton nga makapot pud nato ang mabutang nga espirituhanon. Kay kining butang nga espirituhanon mga igsunan, no? Mao kini siya ang gipaabot gid kanato nga ato king dapat amaan kun jud may baluan aron nga makasiguro gid ta sa assurance sa kasiguruhan sa tuang espirituhanon nga bahin. Ang atong kinabuhi may isuran, no? Ani atong porma. Natin amang kitay lawas, naputay kalag. Kiti ang lawas, no? Kini atong lawas ni kalibutan na nasayog na gid nga mawala din siya, no? Utod pa sa atong istorya nga di na to ang siguro dito ko masig may nada ba na, no? Nalagay katapusan. Abot gyud sa nga punto, no? Apan diyan ang punto nga magsunan, mas tagaan pa nato pagkaya kitangod sa atong kinabuhi. Ingon nga natay mga lawas ato kining ginampingan, no? Nay nabidi uban bisan tuod sila nangunot na ang ilahang aping. Nay mugamit sila og para pawala sa kunot nga nagkutkoy timan nila. Gibintilar nila ang ilahang lawas aron nga dili sila matawag nga lain na kayo ang ilahang postura sa ilahang panglawas, no? Dunay application na sa ilahang panglawas. No, sa itong kinabuhi mga isunan. Gawas ka natin lawas, no? Nga itong kinabuhi na ilawas. Doon na magiging espirituhanon po sa itong kinabuhi. Ang atong espirituhanon nga bahin mga kaigsunan. Ngunit siya ang itong masabtan, ang itong masayran, nga mo kini siya ang muadto, no? Sa gingharian sa langit pohon, no? Kung kita una ta mawala din kalibutan kaya itong lawas mawala mo gini siya. Una dinis tong ginabasa nga lift up your eyes, no? Nay Bisaya ni kining wala kang silbi ay mong mata, no? Pwede mo ibayang yung mata, itanaw sa ibabaw, pwede po na sa imong ay yung pagkabahaton, siguro kung di pa pwede siguro nga nara sa puso yung mata niya, imong ibutang sa ulo, no? Probably bagay. Imo lang magiging ka lang itutok, ipilagis sa pagtanaw nimo. Imo lang ipasakag gamay siguro sa iyong pagtanaw. Kung unsa gyud ang kinatibok ang bahin sa imong kin. Kita na dulo ay sugo ang Dios sa angay nitong pagkabuhaton. Kinatong espirituhanon nga mahin mo gini isa sa mga punto nga waan ginatok kini siya og maayong nga pagtagad para sa tuang espirituhanon nga bahin, no? Kung ikaw mismo karon dili mo ni siya hatagan og pagtagad ay espirituhanon nga bahin. Magkain ko sa mga kugulingon nga, sige na kugbati ang word nga kalayo. Sige na magkita ng word nga kalayo, hindi na magawa ng handok. Pero sa actual, kung maabot ka lang ang punto, pipigil kayo ng